Amen. Makapanglingkod mong tanan, mga igsoon. Akong hangyoon ang inyuhang mga dalunggan o mga kasing-kasing mga igsoon sa pagpaminaw o sa pagdawat sa pulong sa Ginoo nining kabuntagon. Akong gituhan mga igsoon uban sa grasya sa Ginoo nga ang pulong nga iyahang ihatag o ipaambit nining kabuntagon maigsoon is para nato ni nga mga katauhan sa Ginoo. So ako ang hangyoon nga ablihan inyuhang mga Biblia diha sa 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 4. Kulbaan mo ko. 1 Korinto kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 4. Akong basahon mga igsoon. Mga igsoon, dili ako makasulti kaninyo sama sa akong pagpakigsulti sa mga tao nga nagbaton sa Espiritu. Kinahanglan nga makigsulti ako kaninyo ingon nga mga tao ni ining kalibutana og ingon nga mga bata pa sa Kristohanong pagtuo. Kaniadto gibuhi ko kamugatas og dili sa gahing pagkaon kay dili pa man kamo andam ni ini. Og bisan gani karon dili pa man kamo andam sa gahi nga pagkaon. Kay nagkinabuhi man gihapon kamo ingon nga mga tao ni ining kalibutana. Kay dili ba ilhanan nga kamo mga tao gihapon ni ining kalibutana og nagkinabuhi subay ni ini kun anaa pa kaninyo ang kasina og panagbingkil sa 4. Kay kun usa kaninyo mo ingon dapig ako ni Pablo og ang uban mo ingon dapig ako ni Apollo, wala ba kamo magkinabuhi ingon sa mga tao nga kalibutanon ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong. Kani nga pulong mga igsoon, ako ni siyang giuluhan og the danger of being carnal. Kuyaw kayo no, the danger of being carnal. Dili ta maghisgot og mga tao nga naa sa gawas. Maghisgot ta sa mga tao nga naa na sulod sa panimalay sa Ginoo mga igsoon. Kaning libro mga igsoon kaning Korinto gihimo ni gisulat ni Apostle Paul ni Apostle Pablo alang sa iyang mga katauhan didto sa taga Korinto. Kay bisan tuwa siya sa layo ato mang nahibaw ano nga si Apostle Paul is naa siya'y mga churches nga gitanom didto sa Galatians, sa Thessalonians, sa Pilipos, naa siya anong mga churches. Then tuwa siya sa layo mga igsoon, mura iyang nahibawan nga ang mga believers, kita mga Kristuhanon nga naa sulod sa iglesia, believers dito sa Corinthian church, adunay panagbingkil, adunay kagubot or kawindang nga nahitabo sulod sa simbahan sa Korinto. So, maong si Pedro ay si Pablo naghimo siyang sulat alang sa church sa Corinthian para mahimo siyang para musital or pangumustahon sila o kumusta na. And the worst pag yun mga igsoon kay wala man gyud siya nadala, iya pag yung gipadala dito, iyahang kauban sa ministry nga si Titus para lang musettle sa mga panghitabo inside sa church sa Corinthians. Now, kani siya nga basahon mga igsoon akong gituhan nga dili lang ni siya sa unang panahon pa ni Pablo kundi mga igsoon applicable sad ni siya nato nga mga Kristohanon karong panahona nga nagkinabuhi isip usa ka Kristohanon in this last of the last days no na ano man gyud ta sa una kadugay-dugay na tang makadungog nga nagkinabuhi ta sa katapusang panahon. How about karong panahona nga sa una nakadungog tag last days unsa na lang karon no mga igsoon. So naka kinsay familiar ninyo aning Jessica Soho? Magtanawan ba mo aning Jessica Soho mga igsoon sa GMA News or GMA 5 man siguro ni siya. Mahilig man ko magtanaw ana mga igsoon kay sometimes makakuha po ta or makahibalo sa taog mga facts ang uban myths, ang uban mugna-mugna based lang sa ilang mga imahinasyon. So, naay usa ka segment mga igsoon sa Jessica Soho nga ako nalantawan nga usa ka inahan. Dunay usa ka inahan nga gi-interview tungod kay ano na siya'y anak nga
nagpangidaron og 7 years old. 7 years old ang pangidaron sa iyang anak. Pero ang development sa iyang utok is somewhat like 4 months. Diba? Imagino ni mo mga ikson. 7 years old ang bata, pero iyang development sa iyang hunahuna is mura siya 4 months lang. So, gi-interview ang usa ka inahan, unsa iyang mga kaistorya sa iyang sitwasyon, sa iyang kaagi, sa iyang pag-atiman, sa iyang kasakit, unsa pa man. Naghilak siya tungod kay para sa iya ha, ana siya nga, ang hirap, Tagalog man, ang hirap, para hindi ko na kaya. Sabi ko nga sa sarili ko, ba't ako pa? Ana siya mga igsoon. Perhaps mo po ni gibate mga igsoon ni Apostol Pablo. Isip usa siya kaamahan sa mga iglesia nga iyang gipangtukod mga igsoon. Dayon dugay ng panahon iyang nahibawan nga muni nahitabo inside the church. Unsa kay bation ni Apostol Pablo? Karon mga kabuntagon mga igsoon, aduna koy mga point nga giandam gi-prepare to connect sa ato ang topic karong kabuntagon mga igsoon. Una ani is the characteristics of carnality. Unsa gyud ining carnality? What is characteristics of carnality? Si Apostle Paul mga igsoon nag-describe siya, he used 3 terms to describe the believers at Corinth church who did not seem to grow spiritually. One is ruled by flesh. Giduminahan or nagpadumina sa yang unudnon nga mga pagbati. Okay, so first and most prominent of all is the word carnal, which means fleshly, unudnon. This means that the Christians in Corinth were ruled or controlled by their flesh. Nagpadala sila sa ilang kaugalingong unudnon. Unsa na, kaugalingong mga pagbati. Unsa may atuhang ato ang ma-refer aning unudnon nga mga pagbati? Nasuko man ko, lisod pod mo katawa ko. Naglagot man ko niya, lisod pod og hay, anaon ako siya. Di syempre nasuko man ko niya, pata na ko. Inana ba? Nagpadala ka sa imong unudnon nga mga pagbati? The flesh here refers to the lust and appetites of the sinful nature. Mga pagbati nga unudnon. Nasuko ko, naglagot ko, lami kayo sa sumbagon para makagawas ko sa ko ang unudnon nga pagbati, mga inana, mga igsoon. It describes one who is unrestrained expression. Dili kapugngan nga expression. Nasuko, magud kay ko niya, hibdaron bi ako. Di siyempre, muriak yug ko. No? In this, a person who is carnal or unudnon, nagkinabuhing unudnon, gipanag, sama na siya ni Apostol Pablo sa usa ka mananap. Worst, di ba? Mananap. Gipanagsama sa usa ka mananap. For example, ani mga igsoon, kaning ato ang mga binuhi nga mga iro. Kami sa mua naman may duha ka iro, si Baludoy o si Fritz. Okay, kaning magong mga animals, mga igsoon, mga iro, territorial ni sila. Ako ani ni dire nga area, ako'y hari dire, ako'y king dire. Kung ikaw mulapas ka sa ko ang teritoryo, bantay gid ka ng anak ng mga animals mga igsoon. So akong naobserbaran kani among iro nga si Fritz ug si Baludoy, nani sila iriya nga ilahang lugganan. Once si Fritz mo abot sa kang Baludoy, luoy kay si Baludoy si Fritz mga igsoon, bisan dako ni si Fritz, mabunog siya, malupig siyang Baludoy. Pero once po si Baludoy maabot sa kang iriya ni Fritz, naluoy po kay si Baludoy. Burin ana ba? Dunay territorial, dunay sila ako'y hari man dire. So meaning magpaubos juga na ko. Ngun ana ang nahitabo sa mga animal. So, kung ato ang kwintahon, mga igsoon, kung ato ang imaginon, kung ato ang i-picture out, si Apostol Pablo, iyang ipanagsama sa animals, ang iyaha, ang mga believers dito sa Corinth. No, so meaning, worst ang nagahitabo dito nga church, mga igsoon. So, kining mga animals, mga igsoon, dili sila gusto nga sa ilang teritoryo malabuan sila. So naaba na nato na nga mga kinaiya mga igsoon. Dili ta gusto malabuan, maunang kinahanglan, hayahay kay siya, mas talented pa ko niya, din siya mo'y paboran, dapat ako. So naay mga ingon anak nga mga mindset ba? Ato ang ato alang siyang, ato ang
So ni atong sabton mga igsoon ha, ang atoang gihisgutan karon is based sa atoang unudnon or mga sinful nature sa isa ka tao. Supposedly wala ni siya sa mga Kristuhanon, sa mga katauhan nga naasulod sa iglesia. Mga igsoon. So the Christians in Corinthian who were carnal displayed an awfully degenerated conduct that was like of animals. Sa ginaingon ko na kaniadto. So verse 3, nag-ingon, tells us that they invade one another. Adunay panagbingkil, adunay panagsilusay, and were striving with one another and were divided from one another. Mga igsoon. Dili na to, i-allow mga igsoon, dili na to tugutan nga mo, abot ni sa tuang sitwasyon, especially karong panahuna mga igsoon. This was evidently not just a one-time event, but a consistent carnal behavior that had been going on for some time. Dili lang siya kausaran na hitabo, kundi nagapadayon gid siya mga igsoon. Gisigihan ba? Sa kuan pagabalik-balik na bitaw ang sitwasyon mga igsoon. Dili lang pod kay sa Corinthian lang na siya nahitabo, as well as sa Galatian church pod mga igsoon. Suffered also the same kind of behavior. Ngano kaha na siya mga igsoon. Paul described this behavior as he works as the works of the flesh. Dini sa Galatians 5:15 ato ang mabasahan din na sa verses. Also, sa verses 19 to 21, diha nakalista mga igsoon og unsay mga buhat sa unod nun, sinful nature or works of the flesh, mga igsoon. Ato na siyang basahon, ato na siyang tunaan, mga igsoon. Hunaunaon ninyo nga, ang gibutang din sa Biblia, dili na siya mugna-mugna og tawo, mga igsoon. I believe, mga igsoon, nga kaning pulunga nga gihatag sa Ginoo is for us nga ma-aware ta, ma-awaken ta, makamatata sa kamatuuran mga igsoon nga wherein naanata sa last days mga igsoon. Nga ang Ginoo dili siya gusto, di bita, kay balo naman ta nang mubalik ang Ginoo kay iyang kuhaon niyang mga anak, walay kunot, buling, ug mansa para iyang madala. Na kung atong unahuna, wala na align sa kabubuton sa Ginoo, do you think dili na siya buling? Do you think dili na siya kunot? Do you think dili na siya mansa at ubangan sa Ginoo? Mansa na siya mga igsoon. And ayaw tuguti mga igsoon nga makawang ang imuhang pagsimba, ang imong pag-alagad, sa imong pag-ampo, tungod lang sa isa ka mansa, tungod lang sa isa ka pisik, sa lapok, di ka madala pagbalik sa Ginoo nga. Muna itong gipaningkamutan mga igsoon, no? Muna itong gipaningkamutan nga, bahalag magkatuali ang kalibutan basta inigbalik sa Ginoo, dalagyod ta. No? Anak mga igsoon. Every man or every born again Christian must therefore become more and more consistent in walking in the Spirit. If he is to grow out of his former carnality and grow into spiritual maturity, he is now into the process of sanctification. Nagpakamatay na si Ginoong Jesus dito sa cross, sa Kalbaryo, para himuuntan niyang holy. Sometimes mga igsoon, kanunta sa sistema ba nga kanabito ang muingon og tawo ra manggug ko wrong confessions gibalaan na sa Ginoo mga igsoon pila na katuig sa may inyong gusto magpakamatay sa balik sa cross magula sa balik sa iyang dugo para maluwas na sabta no mga igsoon gisanctify na ta meaning gibalaan na ta niya. There is no room for us unta makasala po manjog ko kay siyempre tao wrong confession. Dapat atong i-declare mga igsoon that we are the child of God. Manununod Christians biya tak. Dili na nato mauwat ang Ginoo mga igsoon kay ang Ginoo miyani sa kalibot. He is fully 100% tao siya. Mubitang nibati siya gutom. Gikapoy, nasakitan. Diba? Kay tao man siya. Kay og dili pa siya tao. Sumulapos na to diring bangkaw nga gitugsak sa iyang tiyan. Pagtunok dire, pagtaod-taod sa corona, wala na hagbong ra to kay syempre. Pero gisuot niya, nagpakatawo siya tungod kay dili man siya tawo aron iyang mabati ug unsa gyud ang pagbati sa isa ka tawo. Aron dili pud ta makapangulipas Lord tawo ra manggug ko. Char oy.
makasala jud ko, Lord. Tawo ro mangug ko. Mao bitaw na pud mga igsoon, kung imo na siyang nabantayan, imo nang nakita. Grasya sa Ginoo mga igsoon nga gipadumduman ka. Nganuman, naapa kay chance nga mga igpasaylo sa Ginoo, Lord. Sorry jud kayo, Lord. Sorry jud, wala jud gituyo, Lord. Oh. Ngun ana nga pamaagi mga igsoon, kung na-remindan ta, meaning nakasala di ay ta, kag i-remindan man ta. And meaning ana mga igsoon, pinangga giday ta sa Ginoo. Amen? So, this is clearly God's will for us. Kita nato nga mga Kristohanon. Christians, nagkinabuhi nga Kristohanon. Meaning, ato ang gisulob, ato ang gisulod sa ato ang tawhanon nga shell, supanudlanan, ang pagka-Kristo or pagka-Kristohanon. Ato ang gipanunod ang mga behaviors, attitudes, personalities, and characteristics sa Ginoo sa ato ang mga kinabuhi. Atong ineglect ang atong pagkatawhanon mga igsuon. Atong i-reject, atong ipadaplin kay atong pulihan sa atong pagkakristohanon. Okay, so kung wala na to na gina-apply sa atong kaugalingon mga igsuon, kanimagong pagkakristohanon mga igsuon, no? It takes sacrifice. Make my life a living sacrifice. May kaya tamo kanta na, pero wala na to gi-apply sa atong kaugalingon. As a Christian, mga igsoon, kinahanglan nga, isacrifice na to atong kaugalingon. Sakita ka ayaw ning, na uy, dili na gyud ko pwede aning mga butanga. Sige na lang. So meaning sacrifice, sakripisyo na sa mga igsoon. And which is mo na'y gusto sa Ginoo nga atong pagabuhaton, especially balik-balikon yun ako mga igsoon, in these last days mga igsoon. Kay kung dili ni mo na siya i-apply, kung dili ni mo na siya paningkamutan sa imong kaugalingon mga igsoon, nga mutubo ka diha sa espirituhanon nga bahin, matawag ka og sa ikaduha nga punto is abnormally immature. So what is that, abnormally immature? Meaning, bata pa ka, diha, sa pagtuo. No? Si Apostle Paul, mga igsoon, naghisgot siya o nag-term siya o abnormally immature. Meaning, they are still needed to drink spiritual milk and could not digest any solid meaty food. Dili siya kadawat, og naay mga sermon sa mga pagpadlong, mga pagtudlo, di siya kadawat. Kaya nga naman, baby pa man siya diha sa kuan, pagtuok. Mas piliun niya ang katong gitawag o comforting lies than hurting truths. Mubana siya mga igsoon? Adire ko kay this is my comfort zone. Yahay kay dere. Manluod gani ko gamay. Sister, okay lagi kayo na sister. Okay na napadayo lang kita sister. Ay, ganahan kay ko dere. This is my comfort zone. Dili ko dito kay ay, sikto kayo nas pastor, grabe. Kuan lang kita, guyo, gaya ito sa itong barkada. Ignore na ito, do not conform to the world, which is sakto. No, mga igsoon? Do not conform to the world. Unsa may mong makita sa kalibutan. Sa chat, rong guto gamay. Lizard pod, ako rin mo dili. Nga ang uban, sa chat sila. Asa naman itong pagkakristuhano na ng mga igsoon? Sometimes, ako, guilty ko. Actually, mga igsoon, pag pray na ko sa Ginoo, nangayo ko, Lord, by your grace, Ginoo nga, makabarog jud ko kay dugay-dugay na, Lord, tagaay jud ko pulong, Ginoo nga, dili lang bitaw mo vain, mo kawang, Ginoo, kay imo man ang pulong, Lord. Gusto na ko, Ginoo nga, ako ang unang maministeryuhan. Actually, mga igsoon, gusto jud ko muhilak yun ani pagtuon ako ani nga pulong maigsoon, because I myself, ako mismo headshot, no, kani bitang naman manarbaho ta sa gawas. Ako dili ko kahibalo sa uban. I live in a compromising life yun sa tinuod mga igsoon. Sa ako ang na-assign man ko anang CSC advisor, mga student activities diri mag-agi sa ako, ah. No, dito ra sa Oriketa, gamay-gamay rang population dito. Dili po dire sa amis, daghan kay dire. Kana bang mualaw kag disco? Morso sa yawan? Unsa man ang mga activities? Okay ra og disco nga ang mga sunata og pang-Ginoo. Dili man. Mga budots man. Di na ang magtanaw man kanila mga igsuon kay nangahubog naman ang uban magsumbagay unya na.
So naka sa tubangan. Katanaw ka dito. You live in a compromising life. Ako, grabe. Guilty kayo ko, anak mga igsoon. Mabitaw nakaingon ko nga, I am not worthy. Dili mo ko worthy nga mo share, uy. Pero by the grace of God, mga igsoon, akong gi-allow, akong gihimong, akong kaugalingon na available sa buluhaton sa Ginoo, mga igsoon. So, doon ay mga pangutana, unsa day na, unsa day sayop kung wala kami tubo diha sa Kristohanon nga pamaagi or wala kaning tubo spiritually. Total, ning dawat naman ko sa Ginoo, di ba? Ang giingon sa Biblia, kanang dawato ni mo si Ginoong Isus o makabaton ka sa kaluwasan, di ba? Pertipong tong Bible. Nana, so, dawato ni mo si Ginoong Isus aron makabaton ka o kaluwasan, ana. Kanang Jesus Christ, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. Ako naman gidawat si Jesus Christ as my personal Savior. Unsa man day na ana kung dili ko mutubo sa espirituhanon nga bahin. So kaila mo ni Peter Pan, mahilig ba magtanaw mga cartoon character? Si Peter Pan. He was a boy who refuses to grow up because na-enjoy naman niya ang iyang perpetual childhood nga puno sa fantasy. Diba? Makita niyo si Peter Pan lang, guwapo kay iyang maglupad-lupad naman si Peter Pan. Dili, gi-refuse niya nga mo, mature siya, mo grow up siya nga naman. He refuses to have more responsibilities, mga igsoon. Ikaw, as Kristohanon, ikaw nga nagtuo or nag sunod sa kinaiya ni Ginoong Isus. Usa ka ba nga murakag si Peter Pan nga dili po ka gustong mutubo? Na, dili ko gustong responsibilidad. So, unsa may gipasabot din hinga responsibilities, mga igsoon? Responsibilities, mga igsoon, is burden. Makabaton ka burden sa imong isig katao. Ikaw nga immature diha sa pagtuo, mga igsoon. Malipay ba ka nga imong pastor nagproblema ni mo? Naunsa naman po to si Kuan. Uy, magsigig una-huna ni mo. Magsigig ampo ni mo din ikaw. Chill-chill lang ka. Malipay baka anak mga igsoon nga nahimok kang kabugaton sa ubang tao. Nga imbis daghan sa giampo, gadugang-dugang pagyug ka. Nga supposedly, ikaw po doon ta mismo, makigunong ka nag-ampo sa mga tao nga tos gawas. Pero still, usa po dinuon ka sa nagpabugat. Di ka maluoy si mong pastor? Ano, mga igsoon, no? A babe does not have any cares in the world. I would not have to be responsible for anything or anyone. Anak, muna'y prinsipyo sa mga immature ng mga Kristohanon, mga igsoon. A Christian who remains as a babe in Christ will always be a burden to other Christians who have to constantly worry about him, nurture him, pray for him, watch out for him, and wonder when he will ever grow up. Yung taon, kaloy sa imong pastor. Dili lang kayo pastor, imong outreach leader, imong outreach worker, imong outreach helper, nagproblema. Kanusa pa maning bataa mo tubo eh. Kanusa ba man ni siya mutubo sa iyong pagkakristuhan ng kinawa? Ito taon na biya po, no? Anak, mga igsoon. So, nga nung kinahanglan magita mutubo diya sa ato ang espirituhanon nga bahin? One of the fears, that constant fears that immaturity brings, and the fear that they will be easily deceived and taken advantage of by evil people. Kabantay mo anang mga bata, mga igsoon. Diba? Mostly sa mga balita nga itong nadunggan, mga bata na-kidnap, mga bata gi-rape, mga bata gi-kawatan, mga ngano man. Kaya ang mga bata, manggod, easy kay na sila musalig. Bisag mga tao nga, wala sila kayo, wala sa kaila. Tagaan na nagkindi, alitay, kuyog taday. Dito na, kidala na dito sa daplin. Tagaan nagbainti, alitay, taladay, taladay, kuyog na, wala. Sugod ka, ingon anak ka, maigson. Dali, rakaay kang mailad. Sa espirituhanon nga bahin, mga igson, na ba po'y deceiving ang mga itabo? Yes, naa, mga igson. Especially these end times, daghan na kayong mga nanggawas ng mga false teachers, false prophets, mga kulto.
naon na lang dyan nato, no? Kay, siyempre, wala man na sila nagsunod sa Biblia, di kulto gid sila, no? So kita, kung immature ta diha sa atong pagtuo mga igsoon, wala pa ta mitubo sa espirituhanon nga bahin, dali kay ta mauwat, dali kay di ra ba gid ta maka dili kayo ta ka identify kung mailad ta, di kayo ta ka identify kung sakto ba ni, dili ba ni sakto anak mga igsoon. Muna kinahanglan ta mo mature diha sa espirituhanon nga bahin aron maka discern ta what is right. Unsay sakto, nauyon ba ni sa kabubuton sa Ginoo? Nauyon ba ni sa Biblia? Nauyon ba ni sa unsay plano sa Ginoo? Para dili ta ma-deceive mga igsoon. Ang atong kalibutan nga gipuy-an very dangerous. Og sa ginaingon pa sa mga katigulangan sa una, danlog ka ang kalibutan. Danlog kayo. Muna kung dili ka magsuot og spike mga igsoon, slide gyud ka. Mao nang gikinahanglan yun mga igsoon nga kita sa ato ang Kristohanon nga pagkinabuhi. Ato yung ipacheck sa Ginoo, Lord, imuha ba ning will? Ang akong kinabuhi, Lord, na uyon ba sa imong kabubuton, Ginoo? If not, correct me, Lord. Sakitan man ko, akong dawaton, basta imong kabubuton, Ginoo. Anak na mga igsoon. In Ephesians 4:14, this is one of the strongest reasons. Mone siya pinaka ligon, pinaka sa pamaylaing term sa strongest, pinaka isog nga rason gyud mga igsoon nga anong gikinahanglan gyud ta nga mutubo ta spiritually. Mutubo kita sa atong pagtuo diya sa Ginoo because the times we live in necessitates. There are so many subtle deceptions around us today, more than in any time in the history of the church. Mas labaw pa ang kapiligro nga ato ang masinati karon compared sa una kaniadtong panahon mga igsoon. Compared kaniadto, mas grabe pa karon ang ato ang maagian. Muna gikinahanglan nga ato ang ipamata ang espirituhanon or gitawag nato discerning spirit as a Christian. Kay gitagaan naman tanas Ginoo mga igsoon. Dili nato siya ipapundo-pundo lang. Hoy, na ako'y discerning spirit, ikaw na ah. Wala, gamito nato na mga igsoon para sa pagtubo nato sa atong Kristohanon nga bahin. Ikatulo is humanly self-centered. Before that mga igsoon, this is an age that calls for spiritual discernment. One of the most needed qualities for living in the last days. Christians today simply cannot afford to remain as babes in Christ because the consequences of doing so be quite devastating. From the word devastating, burag hadlukan gid kay mga igsoon. Kinahanglan gid ay ta mga igsoon. This is not just a reminder, but kung ano siya, kanang sugo, mando sa Ginoo nga mutubo gid ta mga igsoon sa atong pagpangalagad sa Ginoo. This is not the time nga magbanjing-banjing paghihapon ta sa pagpangalagad sa Ginoo. Oh, Kristyan man ko, ay saba ha. Dili na na siya karon ang panahon mga igsoon. Ikatulo nga punto is humanly self-centered. Tawhanon nga sa mana self-centered, imuharang kaugalingon ang imong ginahuna. Walking according to man, according to Paul, mo iyang pag-describe sa kuan, self-centered. It means that the immature Corinthian Christians were thinking and acting in a very human manner. And human here is not a good sense at all. It refers to man in his fallen state or rebellion against God. Man who is self-centered, self-promoting, self-asserting, self-willed, and self-reliant. Oh, nya naka-Lord ha. Ngano maigsoon? Dili maguta makaingon nga wala ni kaila Ginoo. Kay mga believers man ni sila. Meaning, mga niluwas ba? So, they know, kay balo sila unsay buhaton sa Ginoo, but still, wait sa Lord ha. Ako sa, kaya pa man ako, Lord. Kadali lang. Ako sa Lord, pero tabangabi ako, Lord ha. No, mga igsoon. Kinahanglan nga, Ginoo, ikaw sa una, Lord. Ana ta. O saan na to pagdaig sa Ginoo, paghimaya sa Ginoo, kung ako sa Lord karon ha, wait sa. Dili man na siya pwede, mga igsoon.
Humanism is a system of thought that is based on the values, characteristics, and behavior that are believed to best in human beings rather than of God's authority. Ama, kaya pa ni. Ako na gunin. Nag-eskwila, biya ko graduate, biya ko glow. Lokdog sako. Daggan kayo kung nakatunan, Lord. Wait sa. Ako sa daw ning i-apply, Lord. Ayaw anak mga egsoon. Pangayo gyud kanunay sa giya sa Ginoo sa imong kinabuhi. It became a very dominant thinking during the Renaissance and it reigns in the world today. Grabe gyud ang reminder sa Ginoo mga egsoon. And wala sa naingon nga it reigns before but it reigns today. Ang pagkatawhanon sa isa ka tawo makita evident. Dayag gyud kay mga egsoon. Biblia bigay ngon ha dili bi ako. Now, we as Christians must grow out of this humanistic thinking. Atong ipadaplin mga igsoning atong tawhanon nga pangunauna. Because it stands in opposition to God's centered life that Christians ought to have. Imo na mang ipadaplin ang Ginoo. Imo na mang i-place ako ang imuhang kaugalingon. Wala naman nahimaya ang Ginoo sa imuha. So we cannot fulfill our purpose of glorifying God with such thinking that glorifies man. In order to declare the glory of God effectively, we must grow into maturity. Remaining in carnality and immaturity makes it difficult and even impossible for us to glorify God because we would be seeking instead to glorify self all the time as dwell in our self-centered humanity. Lisod kayo mga igsoon nga imong himayaon ang Ginoo sa imong kinabuhi kung gusto pa kang himayaon sa animo daan imong kaugalingon. Ika nga, you cannot serve two master at the same time. Unsa may gipasabot ani nga gidugang sa isa ka master imong self. I-glorify sa animo imong self. Paita, devastating mga igsoon. How can God be glorified when believers keep on asserting themselves, insisting on these rightful privileges, and priding themselves on their achievements or associations? Ay, nabilong magugkuan nga kuan. Knowledgeable, rabia pod. Ayaw, ano mga igsoon. Priding themselves. Gagarbo na ka sa imong kaugalingon. Kung buto na naon, wala man tayo ka pa si garbo sa itong kaugalingon. Even this, so itawag ani? Fingertip? Kumingking na ito mga igsoon. Di na sa kaliyo kung wala ang grasya sa Ginoo. Muna gikinahanglan sa tanang panahon atong i-acknowledge ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kung sa imong nabatanan, well, salamat kay grasya na sa Ginoo. Kung nadato kay ka, salamat sa Ginoo kay nadato ka, mga igsoon. Kung sa imong nahumanan, humana wa kasi imong pagka-doktor o guban pa mga doktor, kwak-kwak diha. Well, salamat kay panalanginan ka sa Ginoo. Maayong pang, sana, knowledge, intellectual, kay nahuman ka na. Pero labaw sa tanan maigson, ato igyong pasidunggan ang Ginoo. Ug unsay atong nabatunan sa ato ang kinabuhi, mga igson. In verse 4, humanistic spirit of the Corinthians is quite evident. Actually, mga igson, kanina akong ibasa, dili ni ang verse ha. Naghatag lang ko og verse. Kamunay, magbasa ko. In verse 4, humanistic spirit of the Corinthian is quite evident. This competitive attitude or one-upmanship is typical of everything that man does. Kadumdum mo sa verse 4, dini ko ni Apollo musulod kay si Apollo, maayo kay muwali, preacher, teacher. Dini ko ni Paul kay kuan ni siya gi sana anointing sa Ginoo na ni Paul, ni Apollo gamay ra. Unsay point? Nganong ang mga believers sa Corinthian nag-ilog sila asa sila musunod. The point is kung kinsa nila ang nituo nga kinsay mas labaw ni Apollo og ni Pablo, kung didto sila ni Apollo kay ilang gituhan si Apollo mo ilabaw ni Pablo, boss sila kaysa sa mga nisunod ni Pablo. Sa mga nisunod po ni Pablo, boss pod sila, mas labaw sila kaysa nisunod ni Apollo. Ala, nakuha ninyo mga igsoon, na ay competition na hitabo. And worst anak mga igsoon, once nga na ay competition mas mahitabo, so inside the church or among the believers,
dili dayon malikayan nga dunay division nga mahitabo. Ikaw nga Ginoo, tangtalang ha, kung Ginoo ka, human ka nagpakamatay dito sa cross, dili lang biya na sa ingon, in just one click, bitay na ka diha, grabe biya ang nagian mga igsoon. You think palipay ka nagtanaw sa imong mga tao sa kalibutan nga inana ang hitabo? Or ato ang simpulon nga pamagi. Ikaw nga usa ka inahan, nakita ni mo imong anak kasumbagay, nalipay ka? Malipay ka kang kasumbagay mong anak, sige na, sumbagay, sumbagay, sige si ate ko, kang ate ko. Muana ka mo, cheer ka? Dili ba ka magsakit imong dughan? Unsa may akong nabuhat? Ngayon yung naanin man akong mga anak. Grabe naman akong inampuan niya nila. Ngayon naanin man sila. Dili ka ka makainginana mga igsoon? Now try to imagine. Sa kinabuhi ni Pablo, sa pagkahibalo niya nga muna yung nahitabo siyang makanakan dito sa Corinthians, sa Galatians, Thessalonians, sa kunsa pa na di pa mga churches. Malipay ka si Pablo? Balik ta sa Ginoo mga igsoon. Kung muna yung nahitabo sulod sa iglesia, malipay ka ang Ginoo? Di ka sa makaingon, unsa ka no? Unsa ka ako pagpakamatay dito sa cross? In vain? Wala lang to? Kaya wala man sila nakat-on. Wana ka ang Ginoo mga igsoon? It is quite understandable that such things should happen in the world because man in his unsaved or fallen state is a naturally self-centered being. But such things should not be found among God's people. Amen! Dili na makita sulod sa iglesia, mga igsoon! Because we are redeemed! We are sanctified by the blood of Christ! Muragi na itong yung panghinambog sa itong kagalingon, mga igsoon. So, inaani mo, ay, giluwas ko sa Ginoo! I have God in my life. Dili kay, huh? Wala mang ginaan ako, uy. Wala po may kwarta. O di po narabaw may kwarta. Ayaw na maigsoon. Giluwas tas Ginoo. Kipakamatian tas Ginoo. Meaning we are favored. Highly favored kita mga igsoon. Hallelujah. Okay. So, our lives ought to be God-centered and not man-centered. His glory should be the ultimate aim of everything we do. Kinahanglan, ako, abitan ninyo mga igsoon, kanang malipay kaayo ko anang, sa ako ang trabahuan ba, kanang mag-check mangkog mga emails, mag-check ko, o ako mag-send kog mga emails, malipay kaayo ko once nga, masindan ko og kanang emails from HR. Okay, man bitaw anak, ma-remindan mangkod ko kaayo nga, hala no, may pasiya. Ma-remindan kay ko kay, after gidana sa iyang message, ana mga igsoon, nagidayon, to God be all the glory. Do everything you do in accordance to God's will. Ana mga igsoon, ma-remindan dyan ko kanunay, ay, HR, brag, ako rin ma-excite nga, imilan o HR. Nga no, naamang ko na siya, no, sige ana nga, simple nga pamaagi ba, mahimo pong, nahimo siyang panalangin sa kuang apart, si HR. Si Madam HR. Muna ang pasalamat ko sa Ginoo nga bisan asa gyud ay ta nga kung Kristohanon ta mga igsoon bisan asa ta ibutang sa Ginoo agyud ang mga reminder sa Ginoo basa to ang mga kinabuhi. We ought to live every moment of our life to glorify God and not to glorify ourselves at all. If you are not doing that, then we are still carnal and immature. We have not grown into spiritual maturity and we must do all that we can to rectify the situation. We cannot remain as we are. Now, in order to rectify the situation, we first need to examine the cause of our carnality. We have not grown. Nga naman, atong i-examine atong kagalingon, unsa gyud kay hinungdan? Nga nung wala gyud kumitubo diya sa kanang ako ang Kristohanon nga bahin. Di ba? Worst kayo ang term nga gigamit, carnal. Carnal ka! Sa una, bitaw, maghisgot si mama anang magwalis siya, then makamention siya, carnal. Para sa kuagid kay, ang carnal means, kanabang bro, wak-wak. Ay, ginaana, ha? Wak-wak? Mahimo din wak-wak ng Christian. Sa ako anang ginahaka na magtuon si mama sa unag sa Bible, gagmay pa mi, ana, carnal. Ana. So dire na ko nasabtan dai mga igsoon. Dili man gud ta makaingon nga mga unbelievers carnal because natural na nila nga kinabuhi. Kita nga mga Kristohanon, kita moy matawag nga carnal kung nagkinabuhi patang tawhanon. Because
kuan mga igsoon, literally dili na man kita tao kay giridi man ta sa Ginoo, dili po ni siya pasabot nga mga immoral ta. But in spiritual nga pamaagi ba mga igsoon, tungod kay luwas naman ta ni Ginoong Hesus, gihimo ta niyang holy sa tuang mga kaugalingon. We are sanctified. We are redeemed by the blood of Christ. Mao nang ato na siyang i-claim kanunay. We declare and we decree the holiness of God nga atong ma-apply sa tuang kaugalingon. Kaya kung kita lang po mga igsoon, in vain, wala lang yun po gihapon. Kung kita lang sa tuang kaugalingon ang magbuot. Now, what are the causes of carnality? Kapit na ko mga igsoon. First is spiritual stagnation. Stagnant. Kabantay mo lang tubig nga gapundo. Di ba, dali ra na sa puyan og lamok. Lamok nga mag-produce og dengue. Di ba? Kung ang tubig bitaw na pundo, wala sa gawsanan, puyan na siya og lamok. Dayon ka na nga lamok, mangitlog, kanayang itlog, mag-produce na siya og dengue. Nga, mahimong kadlukan. Kadlukan ba na nga term na? Or basta, muna na siya. Kaya nga no, ang dengue makamatay man mga igsoon, di ba? So, neglecting our responsibility to grow in grace in the knowledge of Christ, muna siya ay makakos nato og spiritual stagnation. Ato siya ang ipadaplin ang atong responsibilidad nga mutubo ta diya sa Kristohanon nga pamagi. Stagnant ta mga igsoon. He feels tired of keeping up with his spiritual efforts and he wants to take a rest in spiritual things. Diya na siya sa Proverbs 6:10 verses 11. Katuday pong sa neglecting my zone, dito to siya makita sa 2 Peter 3:18. So he feels tired, gikapoy naman kay ko, ay kinabuhi, gikapoy magyaw kinabuhi balaan, ay di ba na ilisod, paulay sa ko, 1 month lang Lord. Antayana na siya mga igsoon ha. It can actually be quite disastrous for anyone to be in a state of spiritual stagnation. It is well known to us that stagnant water breeds mosquitoes which can spread dengue. Disastrous mga igsoon. What do you think a stagnant spiritual life will breed? Kung ang stagnant water mga igsoon nakakos na sa og dengue kay pun ayan sa aglamok, what do you think unsa kay mahitabo kung ang usa ka Kristohanong kinabuhi mahimo usang stagnant, unsa kay iyang resulta? It will breed a backsliding state. Uy, backslider na ka mga igsoon. And being a backslider, mga igsoon, devastation ang mahitabo spiritually. Grabe kayo. Dako kay kagtulubagon sa Ginoo anak mga igsoon. Once nga mabackslide ka, may panalagwa ka kaila Ginoo. Kay murag mapasaylo pa kas makonsider ka. Pero once gani nga nakaila ka Ginoo, gidawat mo ang Ginoo as personal savior sa imong kinabuhi. And yet, you choose to live humanly, fleshly. Mga igsoon. Tulubago na sa Ginoo, mga igsoon. The Christian who does not grow well becomes spiritually weak and he overcome by the world and by his own old sins. Balik na ka sa imong kinabuhi sa kaniadto. Wala na. Kadungog ka sa pulong sa Ginoo, mura na lang kag bato, mo bounce ay mo kuan ra. Mura lang dili ka sulod ang pulong sa Ginoo. Dili gyud ingon filter, wa na gyud masulod. Okay ra utag na imo filter kay murag mga comforting lies ra ang musalo mo abot sa imuha, pero kung wala na gyud, luoy kay ka mga igsoon. Mura gitawag nga diha na ka matawgan og luoy kay ka. No. In Philippians 3:13 to 14. Dili mabalakaw mga igsoon. Okay, this is the way to resolve your stagnation. Keep growing mga igsoon. Aron mahimaya ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Kung nabati nimo nga hala stagnant na ko Lord, tabangi in taon ko Ginoo kay moabot unya ang Ginoo ani nga time nga stagnant ko. Napatay, bilin. No? Second one is spiritual deadness. What is that? Spiritual deadness, patay. In science, mga igsoon, we all learn that one of the signs of life, whether animal or plant, is growth. No? Sa science, kung ang usa ka tanom or usa ka animals, matawag ni mo siyang buhi kung nitubo siya. Amen ba mga igsoon?